Padung Miss Dagat kay happy birthday ni Mama ron. Kami rin tao nag-celebrate kay kuan man klase. Yeah, first time mi managpot diring dapita. Our Lady of Fatima. Explica. Lah. Turata di diri no. Lah. Uy, andan. Okay naman eh. Welcome to Fatima. Kalikugon. Maron di padug pili. No? Nakataas mga ano? Padug pili. Mga manghatak ng kagutma. Kuha ka ni untol kamera. Yarn. Sa taon. Ala, di ba ilabot ko pa yun? Amo mo na siya. Uy, karang sino liwak na sad na. Lapsan ka tiro. Oh, natin. Ay pag-alis silver. Taon na diri. Wala, di nakita. Di nakita. Tungod silver. Tungod silver. Wanang Di iro. na mikitas daan. Saman silver. Doon sa iro silver. Asa na dapit Hulu drive na bro. Soon it will rise. Turao. Amo na dito. Nakanindot ko ano. Wow. Ganit lagi pakas na din ano? First time na naka-arido. Are pagkasal ka? Lagi silver. Grabe karas na gilok. Ha? Ang karas eh. Uy, sa pag-sure di. Uy, ato nang tapunan dag sinina. Uy, ginupo ang motor. Daga na kay garas to ning kupo ni Silver. Kalista. Kalista? First time ka na ispirit. Marian. Saan ay pagpag-una-unang mo? Una kog naog. Kuan mo. Bilang na kandila, aday. Nya, saan pa sinog ka? Apa ma? Hilaram ni kabuk atong kandila. Ikaw pagkuan dala. Katib ay ato itong bahinan siya. Oh, Pag-jeans day, balik pila ramang kandila. kuan na 5 iyahan ya. 5 puto iyaw. Kasinog yun eh. Pila na do? Palit mas to Angel ato. Nang 200 ka na bi. palit hindi. Ipasinog niya. Oh. Imo na mo. Happy birthday mo nimo ron. Birthday day. Ipatingog. Salamat. Uy, salamat. Mahinuon ko pamdi ko yung bayad. Ha? Diri naman ta niyo. Wait ha. Si Iday bi way po imbahan. Pulis mo sinsiyo. Birhen sa Fatima. Ano, yabag nas body. Dara, ma'am. Murag taga diri oh. Siya may pangalan birthday. Ha? Nganong 70? Wa pa, mabitong yatag na ko na ang 100 sa inyong duha. Adi, Aw sa? Ang 100 duwa na sakto na ris kandila dah ka Winjil. nabayla na katon duha. 5. 5 re kuha sa to pa. 15 na lang ang anak. Bebot. Salamat ha. Ikaw ramay ko na. Adlaw man na, kamama man to. Tana, takaw dito ma. Ma. Saka to dito ma. Ito pa pati lift. Trada kita. Kalag-kalag.
Bantan ka ng pamilya, ipalayo sila sa mga diskusyon, makasakit o bilisab. Silang pagpanarbaho, kalayo silang, tubas ko katisyo, sa mga kasiwasa. Habang natin sa kanang katuigan, ipalayo sila sa mga diskusyon, makasakit. Diba, mga baling sa patima. Unahan sa mga panawang mamamili, yung bantan, mga pag-angkot sa kalat. Nibibot siyang adang natawhan, nasabi sila dyan siya kanina, kung nibibot ko siya nakadadlaw. Uban ang kusang po pangumabuligi kanina, ilang po pangumabuligi kanina, grasya. Sakpas mong kapa, bigising-sing kalooy. Tagawas lang kabas ko pati sa klase sila sa nagbansan ko ng pamilya. Ay palayo sila sa mga kaya mga kasalat o banas sa isang kahiyupan. Kaloy isang kabas ko pati sa klase sila sa panahatan sa kanang kasiigan. Ay palayo sila sa mga kaya mga kasalat, diba? Mga nabuhin sa patimay na ansin sinabang Mama Mary, nung gayon tama mga pag-ampog sa mga bibot siya ng mga tawan. Pasalamat usad silang grasya nga nadawat. Ama namo at atas ng langit pagdagan ng ngalan. Mabot ka namo yung gingharian, matuman yung pagbuot ng siyota ng langit. Salamat sa pagkakita ka naman kung lawag sa langit. Magmaya ka Maria, puno ka sa rosyan, ginuna ka nimo. Mulan ka sa babae nga tanan, manisog ang bungas kan mga siso. Sa tabarin sa Diyos, iya mo. Sa oras mo. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Sadan ka lang sa gyapon, sumulutay ka walay katapusan. Amen. Amen. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Bade. Silver. Bade. Bade. Salamat. Buhay raman yung rin man. Mag-orbita. Wala kay lighter, Dok? Naman. Mga kanahan sa ron. Lad, kusubuhan. Nagruida-ruida. Maanak na siya. Hindi tas mo subaan. Amo, magkansin. Subaan na nari. May tawa na pa nagsunod. Nadyoy mo nagkot ka din. Naghanak ang tawat ng pagpistas birhen sa. Ay, Domingo. Grabe. Oh, hindi din. Ano, today. Buong ko rin ako. Sa kong sinilas tawar. Ay, ilan na po buong akong gisapaw, day? Pinawa akong porma. Ay, da, okay rin na. Ay, lapo. Awak mo sa nila. Hindot lagi na. Tagpilar man to ni. Ay, marag 50 ka pin. 80. Nindot sa? Ay, mga baamon. Diri. Ay, mga amaw ay nagruida-ruida. Bad. Ato naman kay ikaw may happy birthday ma. Munang ato ta dito kay mag Hindi lang kung suder lang. ano man. Mga iro lagi manunod. Manunod mo ginaron. I-picturean di ka dito. Hala, first time na mo diri kanindot diri Ginoo ko. Mga bitbitong lang akong suder. Siya pa nagdas yung happy birthday. Uy, ano na. Dako kay no. Dili eh. Bawal day ko na magpicture dito sa sod sa Mama Mary. Inang hindi ka pwede dito. Itudluan siya gasa siya pagkatkaton. Tapos mama nga na midpin po siya dapit nga adoro siya sa kadito. Grabe po dito sa nagsiga din ini. Okay. Orang gi-zoom kay layo kayo ko. Uy.
Okay na mi. Padung na mi. Kuan. Ma, barog dia ma, smile. Ma. Bore. Oo, na di ay. Oo, ay nainipaan. Subos. Ay, oo, kay kuan man sa kanang ubos man abot kay dagat yan no. Tara ni pa ay hala abot eh diri no ang tubig sa. Oo, kay dito naman tadapit, di ba? Lagi sa may kalsada. Oo, ay abot nang nipa diri. So kaning tubig diri parat ni. Oo. Kuya wada na. Okay, na diri no. Right. Ha? Ikaw drive mo ka. Ako? Madrive ko. Main gulo. Naik kulo. Kalipot ko kay kot. Para sa ita sa gimay na mga handa o dra akong humba nga sagulan akong atay sa baboy nya na atay pansit bami nya na ami lato na sadtay sani ayan pasayan amo pa lukuan pasayan ang kani mo ni ang maniki ko siya kay baon na nanay kwarta Dali na siyan. yan gel what's that ha oh dara lami am kay katom na sa una nga ko ano Wa ko man huwad sa sakong nag-arrange kong kuan. mag-sit up meron ka diyot. Mga unsa mi ko mi pamahaw. Kain mo na tayo. Kain muna tayo. Lubot ni mama. Ang soft drinks di ay. Nagkatag pa ni among gamit. Nang lato ay. Ang soft drinks. Oh, diba? La. Jill, tagain na lang, Jill. Sa bahogi ka na, Jill, sa kanang kuan, Jill. O, sa kanang sa kuan, Jill. Sa humba. May sabaw. Oh. Na day. Kanang lato, kamo na lay kuan na oy, kamo na lay. Hubit. Oh, kamo na lay hubit ba? Ito sulo na yan matusuka gida. Tir, may pang nadari ko, Tir. Nato gini na sili unta to, yung paghunong nato gikan tas kapilya. Aw nagikan nagkot. Naata to. Ako tuban suka lo templado. Okay, unya mi mag-sit up guys, kaon sa mi. Bye. Kuya kay atong para sugba nga kuan sa sugba na to nga pasayan kay sagula na to siya og akong gitimplahan daan, may siya ketchup. Bye-bye. Butangan ko siya mantika para di kay siya dry. Ang kamot is mura na ayog video akong kamot. Bad-bad di. Ang to ay dara ay. Fan. Lah mo din eh. Natangtang na lagi ni. Kasi mo kaya akong bad-bad. Multasing ko. Multasing ko. Mahawak lang. Nakakatit. Sabi na oy. Ang hawak lang akong bad-bad. Asa din nagibutang ang kuan? 5 lang ang mahawak sa akong bad. Daghanan eh. Ang bad-bad o. Pinanggang inis tanan. Magsugba ka niya ambyo kay nani. Wow. Look at that. Pini ba? Ilang kurang na napas na. Pagka-uho na. Lagi. Gilapas talisay. Lapas talisay niya ang utlanan ane. Yan, daghan pa kayo. Ikuan sa natin eh. Off lang. Gamito na to atong kamot machine. Yan. Kainit tare, dadunot. Sa kutsilyo?
Chili deh. Wow. Kalami. Kalamay sa bird. Wow. Lami ano? Iso-iso dito. Luto naman lagi. Oo, pila roti pakurat ano yun? Mati mo lang luto kayo. O, diba? Happy birthday, mama. Ay, nakasit up na may gamay. Inani ra, simple ra. Uy na pang kuwaon ta na diharon. Kana sa no? Yarn. Yan na, magbutang mig banig diharon. Kaya kung tiyan. Wow, ayaw ko na kay. Yan, laban na. Wa mi kadaghapin sa baghing. Yan. Simple ra tong kay birthday sa mong mama. Oh, gipahuwa mi direk sa ako para butangan sa mga kuan. Oh, paro Jimmy ka mama. Uy, hala pang wa dito ditong soft drinks uy. Mama. Oh, happy birthday ng mama. Ari ma. Ay kamang-kamang pos bilin kay feel kanya lami ki siya outfit eh. Dunot. Ano ma lingkod dia ma kay. Oh, yaka dia. Uy, asa may imong buwak? Oo. Tara. Oh, dara imong buwak. Marosip ko na eh. Hello. Oh, I love you. I love you. Ah, di ba? Lami kay buhok. Ay, sakit mo buhok. Morgig kasing. Gyud lampaso. Hindi, manggod okay ra, manggod. Nay, nagtunggoy dali ba? Tao ka ng gitara ba kay makalingaw. Lagi. Ala, chill. Si Buddy. Kato si mama oy. Ang Okay. nami mama nining kay wala drawing ato. Okay. Ba malipay. Dagko titer kay magkanta tag happy birthday ter. Dagkot na. Risa. Oh, dagko titer. Ah, dagkot. Smile sa day butsing. 1 2 3. Oh, diba smile.